Glass. Speaker. Glass. Kwintas. Pila na dong? 1.5. Eh. Way anyo ana? Are, pili to. Isang glass. Eh. Pila na yung kwintas? To 500 lang. To 500. Di pa dalag tres? Ah, di madala. Mahal man kayo. Ah, padayon na lang dong. Eh, sige, salamat. Balik mo. Sunglass, speaker, bracelet, kwintas. Di mo balik. Tigil mo. Labay ka ni. Yo, gusto mo ka? Merek. Eh, yan ako ni daot lagi ka. Lagi? Ay, bakasyon ko sa Ulanggoy. Ano man, nauso mo yung bati kay. Daot ka. Dugo lagi ito. Dako yung mata ni taas mong liog. Ano siya? Okay. Wala ginawa mo to, ito, grabe pagkumpo nimo. Mura lang tanaw ko, mura kay Jurassic. Mingon sa ko diri ba? Oo, ano, ayun kay. Ay, yung padas tama kay. Na. Kaya ang problema, nara na, pero masulba na na, tanan mo. Natural, Ito, gyud. katanaw na nato. Kung maisod ka, Balik na mo, silver, uy, kwintas, speaker, Bigyan, baligya. bigyan, lagi ka. Bigyan mo gini. Una, Kuha na lagi. Usa mga maranaw na karon. Supply na na ko. Wa ginagina yung utang eh. Mamalit na mo. Ano sige sa standby diri. Wala ay mabuhat ni spin. Namin na Ato kini, ato kini. Ano, 1.5. Una resulta si Gantak na. Oh, yes, garol mo kayo. Karon man kayo. Negosyo man, negosyo man. Nilay mo bisyo nga si kanang Na. sak. Negosyo ba kayo? Oo, na. Ba, kaya nga tay. Bali na. Antak sad. Na, Oo. ah, ya ba yun? Palit ko ninyo. 500. Kani. Ha? 500, 500. Oh. Di mo daw sing na koy wala si spin ta di mo daw. Adi ba daw eh. Di ba May utang tara, spin. Mo, utang. Utang mo. Wa koy bali ani kay negosyo ni, bayan sir ni. Basta ang imong Oh. presyo, bisag imo pa nagdublihon. Imo mas kalibo, basta utangon na mo na spin. Kay suod ta. Ah, way utang-utang eh. Ya, silingan ko ta. Di ko dala. Kabo ka mo. Di ni pi. Di na. Di na di ko eh. Hamis ano? Uy! Spin. Pulpitit ba ni? Ha? Di eh. Itong mis carbon palitan mo. Kumpra na ko na sa US. Tuslo ni god. Tuslo Tuslo kita kang anang. Yo ana yo. Tara gila Tayo mo. Ana kung saan ang taong ka eh. Ano ba? Bela. Eh, eh, eh. Iyang mga balikyang mga pila. Oh, tonyo. Sabi ko kay Mag. Reportahan ko yun. Ligyo ka pil. Negosyo lang ko ano. Ah, wala tanaw na sa kuno eh. Dili, bili na. Pilam ni. Ah, 500 lang. Napay kadina pa sa motor pa yo. Ang saan taon na? Iki gabuhat na. Eh, Ah, eh. dini pik. Dili, orig na tanan tanawa. Perting. Hasta kadina na motor. Oh. Diin grip. Wala Gila gyud. grip skina yung dagana ni no. Dili lang ka sa imong ganahan kay udah ka bijog-bijog kay sunsaw. Di am sa. Wah, ako hilig kanta kanta, kanta ra hilig ko ah. Oh, Ikaw, Kakana kay. uyo. ang mas mayo na pre. Kita kaila mo dito tanan no. May pagutangon lang na mo. Tangol naman na pre. Bitaw. Spin. Utang kayo. Wala koy baligya. Pero kung ganahan mo usa kanira akong i pautang na ako'y usa ka kondisyon. Gi. Sa may kondisyon nimo? Ani, Saan na siya? ako ning patok aron kung kinsa ang pinakamayo mo sayaw ninyo, mao'y makautang ani. Uy, Okay mo? yung umi hilig sayaw. Basta mo na kung plano nga. Sayaw ta mo. Kinsay maayo mo sayaw, mao'y makautang ani. Gi. Ah, oh, ah. Gi din. Sure ka? Gi. Okay. Gi. Okay. Stingy. Deal mo. Gi din. Taon. Okay. Sayaw ra Kinsay ni. maayo ha. Okay. Ato na ni sagdan. Ang una mo sayaw, siya. Okay. Ako mo. Munang sayaw. Ikaw. Ko. Una kay. Magmahay gyud magid. Ako kay maka. Kamay mo sayaw, kamay mo. Utang nila. Sige na kay. Luto Go. speaker. Eh. Sunod sayaw. Oh, si. Ah, pare, last ko katulog ko. Sige, tulog pre. Katulog ko. Oh, ikaw na pre, ikaw. Na, patay ko ani. Kong. Patay Ikaw ko na. sayaw pre. Sige. Oh. Taya ni pre. Wawa ni. Gi. Di ko cancel ko. Oh. Sunod. Cancel ko. Yeah. Hoy, ay, lingkod sa pawes ko. Ako sunod. Oh, si Si, Tunyo. O, tunyo Ambol na. sa iyo. Ay, pre, makasabutan. Sige na, kay. Pre, matikan, pre. Amo talaga. Ay, ikaw, gusto. Oy, Sige na. Ka. para mga makakuan ta Andam, ng sige, sige, sige. Sige, sige. Tara. Ang mudaog na ba mo imo? Kinsay mo Wala. daw. Aning. Mo pautangon. Sige, sige, sige. Tukar chance. Tawa. Kasay. Kapuyan, Kuya, kapuha. Kuya, braha. Tungod na ni. Muli. Sus, unsa man? Ginahanglan mi sa taan ni God, wa man tuwa, pre. Kani unsa man? Probinsya mi to. Walang, pwede kong mutan na ba? Oh. Sa among tulo, kinsa mo pila ka the best o maayo mo sayo na mo tulo? Sa akong Kita. nagkitang pagsayaw niyong tulo, ang ako napilian gyud si Tonyo. Cha! Oh! Lo kayo. Yo! Nindot mo tong ako. Eh, Bravo! Okay, no time, pre. Wata Pre, mo na. pagkatang ni. Ikaw ang kautang ani. Ako ni. Oh, ikaw. Dayon. Ani, pre. Oh. Pila man yung buwan na ni, pre? Ah, 200. 200? 200 ang buwan. Mura tulo. Hangyo na. Amo na siya. Ani, pre. Padili ko, ayaw ko panghiwa, pre. 300 ang buwan, pre. Apil ka sayaw. Sayaw, sayaw ko ron. Okay nimo. Ano mabay ko? Oh, Oh, unsa ba? 300 ang buwan. 300. Oh. Sige, sige. Sayaw. Kana, 300. Oh, Eh, sayaw ka? Yes, sabot ha. Okay, 300 ha. Oh, Saan? Kay kung di ka moaping sayo, ilabay mo buwa. Ilabay na. Buwak ni mo Para sablay. Wasak lagi ni. Sige. Saan? Guha 300. nagsayaw niya. Oh, eh, 300 ha. Oh, 300. Tambong ka nito. Tayo.